Ay, Oh no. Pag-ingot. Nasaag ko siguro, ani. Maitan yung litaw at ang guwak. Inusara. Ikan sa ubos. Kalag nangalag kalag ko. Umagdagot nagkapag magkakiinom. Gipabawnan ba ko usa ka botelya? Lisod di ko kabalibad kay ulitaw man ta nga kuan nga. Nauli na ko sa mua. Muagi ra ba ko atong silingan ako. Silingan ako nga Oh no. usa ra ba sa silingan tumipayan ba. Dito'y babae. Mamugos, bisig watay gusto. Pagsunta. Di niya makuha ang akong pagka-virgin. Wa gud ko kilaw og ngun ana. Madlok ko pero karon kay hubog na ko. Basin pa di kayo. Maganahan ko kay ingon sila. Basta magubog ka, di na ka mahadlok og babae mutilaw. Pamabirsinan ko ato. Aw, siya ay magkakuha sa akong pagka lalaki. Balen na. Ato ni kay manugamay kay parang muagi rin magiging atong iyahang kaumahan. Pwede ba? Naman ko to si Balay diya. Tungabat tagamay para nga makursunado ta maagi dito kay basin og nagatang ra to sa nako siya. Ah. Ni ano yung ano na ay. Ah. Sakto na gini. Oh no. Sakto na lang siguro ni oy kay ubay-ubay naman ni duha naman ni ka bugkos. Sakto na kay na itumo na ko dito sa ubos kay aron sad ba makakwarta ko niya. May na maadto sa ubos kay mingawa sa dire oy ako huh? Sa pait gini mahimutang tiguang daga oy nya. Matay itong tag-iya atong sikbit sa akong yuta dito. Sana all. Matay itong tawhana. Ano magpayot ko tong tawhana kay... Oh no! Aw hinuon, nagpadidi kasi ya pero... Ambot lang ato niya ay muram bayot ton gid siguro siya o wa pa gid siya kasuway babae ba. Sus virgin pa siya siya. Ala to nako siya usab. Buhaton gyud na kung naas ko nga. Tan-aw na to virgin to gid siya. Ayay. Murag siya gyud yung nagpadung oh. Pero unsa man atras abante? Atras abante man ang lakaw ani niya. Hubog siguro ni. Ah, hubog. Ah. Padayon gyud ni ron. Di naman ikabalibad. Di na ikabalibad. Ah. Dulduol na yun. Kini. Paabutan gyud ni na. Padung gyud na siya nako ron. Ako na siguro ng teritoryo. Mulabang naman ko sa panik ka at naman ani. Eh. Ang gigingkot. Kinsa man na? Di ba kaya ni si kahubog na ako, ano? Ah, sus. Tuod siguro na eh. Uy, migo! Sana all. Sakpit sa migo! Kinsa! Saan ni mong amigo? Kinsa man? Ay, sus, nagpalimot-limot. Baya siya, abi ka nakatilaw na. Kinsa sila? Ah, Nakalimot na rin ka na ako, di ay? Unsa man hubog ka? Siyempre, nag-iikan ko sa ubos pabawnan ko ko. Kaya kong amigo ba, kining ulitaw po guwang siya. Pitalan ko, nag-abot nito kaya nangalag-kalag na. Ayaw ko hinuon, amigo. Kay di ka kabalibad na ako ron, migo. Dali, dali, migo. Dali, dali. Dali man. Asa man ko? Ay, lingkod na. Ayaw. Lingkod na. Ayaw pagbinuang. Ayaw pagbinuang, day. Ali, migo, dali. Ayaw. Dili ko mo inaw na ko. Ay, mao ni migo. Mao ni buhat migo. Pulutan. Mao.